Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Perlita, pero pwede ra ko niyong tawgon sa akong angga nga Perly. 48 anyos, usa ka byuda. Itago na lang ang akong address kay mauwaw ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang namo sa akong uyab nga manghod kaayo nako. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Haya-haya dahi ni mo ta Perly, uy. Wala niya dahi kay gastuhanan ng estudyante, no? Kay mo graduate naman dahi imong anak sa college. Kaluoy sa Ginoo taon Loida. Makaginhawan ako sa mga panginahanglan ni Ramon sa eskwelahan. Kaya kang isura ning sukad pa sa kaniadto elementary pa nga single mom nako. Man mamatay ang akong bana kay nadisgrasya lagi sa iyang motor o nabiyuda nako. Ingnan bitaw kang pagminyog isabot gyud ka. Jesus, magbinyo ko. Ug dili lang sad pareha sa akong bana ay na lang. Supportive taon kay to, mapinanggaon akong bana. Nagkakita ko glain nga dili mao ay na lang. Diyon sa masad mo pagkahibaw nga dili be. Nga may mga nanguyab man unta nimo pero wamasag kay gisugot oy. Basta, way nakapasar nga sama sa akong bana dayo oy. Susamo kanas kinabuhi kanang mga lalaki. Labad-labad lang na sa atong Di tanawa nga nag-focus ko sa akong anak. O wa ko makigrelasyon sa lain. Di nakahuman na ako anak. Unya, karon nga nahuman naman nag-eskwela ang imong anak. Pwede na kang manguyab ana ron. Uy, pakauwaw lang ka na, Loida. Di nataan na, day. Uy, karon ano, tiguang na ko. Hala no, tiguang bauroy oy nga pila pa may edad nimo. Ay, 47 anyos na ko. Mong, wa na'y mapunit na ako in town. Bastilan. Wa na gyud. Dali! Para sa siguro nito. Pastor na lang, guard. Ang nitawag siguro ni ganina nga rider na kay mag-deliver sa akong order. Good morning, ma'am. Ako na itong itawag ni mo ganina. Oy, kaduha na ka na good morning nako. Kay na good morning naman sa kaganina pagtawag nimo. Pila gani na dong? 485, ma'am. Okay, kadiyot ha. Adera, imo na ng sukli ni Ana. Di lang ka kay gwapa ra, ma'am. Buutan pag yun. Klaro kay siya imong tingog ganina sa phone. Sisiyon di ko, ma'am. Salamat sa change. Pag-order niyo usab, ma'am, ha? Aron ako gapoy deliver sa imong order. Salamat, ma'am. Naunsa to siya? Wasab ko katingog. Pilit kayo tinanawan ni mo, Perly. Nagpa-cute. Nagka-like siguro to ni mo. Saba diya, uy. Like ba, uy, nga kabata pa adto? Oy, age doesn't matter ba ya sa love? Ay, Loida. Ay, kung binuangi, ha? Bugal-bugal. Tagain na lang ko daan diya og leave form, be. Aron makafile na ko og leave. Ginahalan mo kang muli pa? Ay, oo, uy. Graduation baya na nimo nak. Mag-celebrate unya ta kung asa gusto nimo, ha? Masiganahan kang mag-beach. Okay ra magud maugwa. Maluin tani mo nga kagastoy. Uy, okay ra na nako, nak. May magpirmin ni. O, pangandaman ko na ning graduation nimo. Ay, kadiyot sa ha. Doon na may nanawag. Hello? Hi, ma'am. Si Sione. Ha? Kinsang Sean? Recorded by X Thunder Gaming. Nakuha ni Sean ang akong number kay siya ang tig-deliver o parcel sa among opisina. Dili ba ya unta ko tig-order sa mga ingon ani?
Pero kinilaging naka-download na taog apps aning mga online shops. Nakatuon na sad ko sa pag-order online. Hangtod nga regular na mag-deliver session sa among opisina kay mao may iyang area. Ugwa ko magtuo nga panguyaban ko ug sa kabatanon nga manghudra kaayo nako og pangidaron. 47 anyos ko, samtang siya 28 anyos pa. Siyempre, gipananghid ko sa akong anak ang bahin ni Sean. Unya, Aw, labang ka niyo, ma. ko anak kanang okay raman para nako si Sean. Aw, okay ra sab ko, ma. Ha? Okay ra kanak? Dili ba ngilad? Dugay na biya kang biyuda, ma. O dyan ka mangita og ipulik kang papa. Kay mas giuna ko nimo. Pero karon nga, kauman ako sa eskwela. Panahon na sab nga, imong atimanon imong kauling ng kalipay, ma. Okay. Pasiguro lang ang siyon nga, di kanya binuangan. Kay, ako gikontra niya. Ramon. Aron mo tuogid ang imong anak at tinud-anay ning ako nimo, magpakasalta. Ha? Ako? Pakaslan ni mo? Aw, asa pa malita pa dong. Angay pa pagod ka nga binuangan? Pearl? Ikaw na ang nakita na kung maoy kapikas ko sa kong kinabuhi. Sean. Nito ka na ba nga malte ka? Yabag. Gipakaslan ang good ko nimo. Magduda pa ba ko? Kuhaan na tong akong haplas, be. Nya hiluta ko. Saan na lang haplas-haplas? Ali dire, be. Ali sa dire. Unya na lang na. Sean. Pearl, ipasalig lang ako nimo. Di ka magmahay sa pagpagkasal nimo na ako. Sean. Ay. Pasin ba dahil kung magkadaginot ang anak bisan usa? Di ba? Why not? Amaw, padong naman gani siguro kung magminopos. Kay usahay, dili na mo to nga ang akong regla. Ay, who knows kung to si Sean. Nga, makadaginot pa day mo og anak, be. Paningkamuti. Simba ko palang hinuon. Pangitaon unya ng Sean sa lain nga makahatag niya ka anak na. May pagsalig man ko sa ikaduhan akong bana, kay pinangga mong kaayo ko niya. Inatiman, apan ang akong problema, ang kining makaanak, kay mag-48 na baya ko hapit, o dili na sad mo tultol ang akong regla. Ang akong mga pangutana mo, kining musunod, o ng pangutana. Mag-48 anyos na ko, o gusahay mo skip naman ang akong regla, nga dili baya unta ko layagonon. Sign na ba kini nga padong nako magminupos? Ikaduhang pangutana. Kining may sign na sa minupusal, posible ba sad nga mumabdos? Kay pirmi manggod kong makadungog anang minupusal, baby. Pila di ay ang edad sa babay nga normal na mahunong ang rigla o magminupos na? Ikatulong pangutana. Batanon pa kaayo ang akong ikaduhang bana. 28 anyos pa. Samtang ako mag-48 na. Posible ba nga makabuo pa mi og anak? Dili ba go delikado sa akong pangidaron? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may among buhaton aron nga makaanak pa mi bisan lag usa lang. Magpagamba ko?
May kinahanglan ba kong tumaron aron dili magsigi og escape ang akong regla? Kay naa naman kuno'y tambal para dili muhunong ang regla. Unsa man na? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pearly. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema mahitungod sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o kini diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga irritations test your disposition. Respond to them calmly. Relax lang god bisag unsa ka lagot nimo. Kay kung mo decision kuno ka nga sobra kag kasuko, more often than not ang resulta devastating, no? Not only sobra ka kasuko, sobra ka kaguol, sobra ka malipayon, o sobra ka kasuko, mo decide kag major decision in your life, dili maayo ang resulta. Alright, ang ato magtatampo karong adlaw si Pearly, 48 years old, duwan niya gibutang ngayong address. Usa ni siya ka byuda, nani siya ay medyo bata-bata pa na uyab, mga 28 pa edad, no? May tungod niya siya mga pangutana sa iyang pagkababae about menstruation or ako lang yung paningkamutan na Pearly, no? So wala mang gibutang ang edad. Mayong pagpaminaw diya sa mga Minggito, pamilya sa Sugod, Cebu, ug diya sa Siquijor, mga Bation, Balya, Tebes family, diya sa Dumaguete, mayong pagpaminaw, ug diya sa the whole of Mindanao. Musta naman mga taga Glan, Sarangani, Marajao, Carajao, diya sa Siargao, musta naman si Ma'am Juliet ug si Frank Kamingi, no? Diya sa Barangay Puktoy, Surigao City. Marajao, Carajao, mara po na akong may bala, no? Assalamualaikum sa mga atong beloved listeners ng mga Muslim all over the world. So unang pangutana ni Pearly, mag 48 years old na ko ug usahay mo skip na ang akong regla nga di baya unta ko layagunon. Say na bani nga padung nako magmenopause? Yes. Ang menopausal age sa Pearly is late 40s to early 50s with the main age of 52. So you are 48, so musud na kaani nga grupuha. So katulo man kuno normally mausab ang hormonal level sa babae. Magminark kanang the first menstruation, kung magbuntis ug magmenopause. So natay gitawag mga premenopausal syndrome. So ayo kay bulong nga medyo din na kayo regular sama sa unang mga katuigan nga medyo bata-bata pa ka, karon nga 48 years old na ka, mag-expecta nga ma-irregular na ang imong menstruation tungod kay akong balikon, paingon na ka og menopause. Ikaduhang pangutana, kining may signs na sa menopause, posible ba nga mun mabdos kay pirmi manggod kung makadungog anang menopausal baby? Pila de edad sa babae nga normal nga mahunong ang regla o magmenopause? Ako na nang gitubag late 40s o early 50s. Wa pag yung katotally nagmenopause, napakay menstruation, meaning napakay chance mo buntis kay bata pa ba nimong uyab, no? 28 anyos mo kani. Pero ako lang yung kang prangkahan nga at this age nang itawag na menopausal baby, medyo taas ang risgo nga naay mga problema sa bata, no? Hopefully kung mabuntis ka wala, pero akong usabon risgo nga naa simba ko lang ipalayo lang kung may tabo nga mabuntis ka naay congenital malformation, no? Pero mapagam lang ka sa imong obigay ni kung panitag mo buntis ka at the age of 48, huwag ka totally magmenopause kay na pa man ka kay regla ana manghinaot lang ta nga normal ra pud ang resulta, no? Dili sa problematic ang bata. Katulong pangutana, batanon pa kaayo ang akong ikaduhang bana, mga 28. Kay byuda naman ni siya, no?
28 ang iyang bana. Samtang ako 48 na. Posible ba nga makabuo pa mi og anak? Dili ba gyud delikado ang akong pangidaron? Sa ako nang giingon, posible pa kung wala ka pa maginupos, pero risgo kung medyo makataas ng edad sa babae. Ang mga lalaki wala man may andropos, no? Although it is noted or common knowledge na siya nga as we grow older, mo kuansad mo diminish sad ang production sa androgen or testosterone. Pero as long as makakuan pa ka, makaproduce pa ka og sperm cell, kaming mga lalaki, we are still capable of fertilization sa egg cell ninyo mga babae. Ang babae manggod, kung magmenopause na, wala na may inunta way nga magbuntis pa, kay wala na may egg cell nga ma-fertilize sa sperm sa iyang healthy partner. Pero 48 na ako nibalaan nga mabuntis ngon ani, pero sa ikatulong higayon ako ingnon nga risgo, no, may pagka-risgo. Sunod nga pangutana, ikaupat, unsa may among buhaton aron nga makaanak pa mi bisan usa lang? Well, magpag fertility test, no? Kung suta po si mong ubigay ni diya sa to ninyo sa mo gibutang imong address, no, magpatanaw ka gubigay ni, no, just to be sure nga di wa pa ka nagmenopause, kay may balam na nila kung magpagala mo og akong usabon mo ubigay ni nga doktor. May kinahanglan ba kung tumaron aron dili magsigi og skip ang akong regla, kay asa man kunong tambal para dili muhunong ang regla, unsa man na. Well, walay tambal ani nga mukuan ng regla kung dili normal magunang mag-menstruate ang usa ka babae, pero makuan gyud kining magpagam lang gyud kag ubigay ni, magpadam lang gyud kag ubigay ni para nga ma-determine kung ang imong pag-irregular menstruation dili ba siya ingnon ta kanang lagyo na kayo lagyo na kayo ang interval nga paingon gyud kag menopause. Okay, so ako ning kamot gyud pug ko Pearly pag-explain nimo about this mga tinuhuan sa menopause, no, nga kana kunong dili man na tinuod nga moingon nga hot flashes kuno sa menopause makakos og aynon ta mga hilanat, no, di na siya tinuod kining mga makuan ko madisi hinong ka kana siya pwede kaha. Pero kung mag-sex ka unya nagmenopause, ma-relieve kuno ang problema kung mag-hot flashes ka, dili na siya tinuod. Kung nag-use ka og drugs o nag-smoke kag cigarette, maka-add-on na siya sa problema, tinuod na siya. So you eat healthy diet onya avoid fatigue, go and see an gynecologist. Muna ko ikatambag sa mong problema, Pearly, o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kini akong siliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa mong programa sa RMN. Nagpabiling kaming numero 1 ng stasyonan din sa itong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o mayong